Yan mga kagusok, no choice gayud si Manong. Mo kuha nga dun sa dagat no, musuong ka sa mga dagat yan. O di ba? No choice man. Kung di ka matabok nagdali ka, sambay ka pila ka oras. Dali pa mga dagkong mga sakinan mga Surigao no, gao na sabo, makita nato. Kung ikaw yan nagdali, pwede ka mag-standby. Kung dali ka, hindi mo focus na ka kapag kuan mga kagusok mga Surigao no, di ba? Makita ninyo ang kaimtan ko mga Surigao sa barangay Top, grabe kalisod. Basta magtaob, napay sa katarsikol, makita nato, di ba? Dry, suyod ka siya. Oops, ang dagat, ang dagat, ang dagat. Yan mga kagusok, dari pa o. Muna yung pikto ko man sa barangay Top. Dari pa mga single, kita nato. No choice yun sila mga Surigao nun. Kita nato ang problema ko mas barangay Top. Ni ang punta mga Surigao nun, Punta Puerto Nueva. Yan makita nato mga kagusok, grabe ang dayan, puno gyapon sa dagat mga Surigao nun. No choice gayud ka mga Surigao nun, kung ikaw nagdali mulabay gayud ang motor mga Surigao nun, kay di makalabay kung dili impokus yung motorsikol mga kagusok. Mangita ta diri kung ni mulabay mga kagusok no, kay no choice na mga sila, mutabok mga judkaw. Yan pa mga kagusok ko. Hindi ato makita ko man ng motor kung please di kami sa taman. Yan, mangita ta diri. Hello mga kagusok, mo ang peris sa pier mga kagusok no. Yan mga kagusok sa Peris Extension mga kagusok no, makita nato ang dagat gyapon no. Grabe gyapon kataog mga kagusok. Entero barangay Top na agyanan sa pasingol sa Nueva to Peris to Pier. Mao na ang problema mga kagusok diri ba sa ting taob ng mga kagusok, kay lukop ang mga bayay sa dagat. Yan makita nato, nanilig ko, ladyo lamang mga kagusok, nanilig kami sa manang to. Nanilig. Yan mga kagusok, shout out sa ato mga viewers, followers mo ni pikto ko man sa dako na dagat, taob nato ko sa Surigao. Yan. Isabta sa Nueva Street mga Surigao no, mga viewers, mga followers. Diyaon sa buhok. Ang problema, dako ang dagat. Looy mga tricycle driver kay ang dagat, iumol magud ang tricycle. Yan. Nueva pasingod sa tabarong ng mga iksonan. Kita nato, grabe kataob ang dagat. Diyan jari pa mga kagusok na ito. Yan, shout out sa mga followers diyon. Yan mga kagusok, grabe ang problema ko man no sa ato. Epekto guys sa Peris ko man mga kagusok. Kita gud nato no, grabe kataob ang dagat ko man sa barangay Top. Yan, shout out. Mao ni update nato ko man sa barangay Top no mga Surigao nun, basta magtaob ang dagat. Mao ni ang problema sa mga katawhan diri sa mga barangay Top. Yan, amok may piktuhan mga kagusok mga Surigao nun. Yan, bakta sa sila o. Grabe ka dako sa dagat kuman na adlaw. Hello mga kagusok, maradyaw na adlaw diri na kuman sa Sabala, Espina mga kagusok. Makita nato ang taob kuman sa dagat mga Surigao nun, mga Surigao nun. Makita nato no, grabe kataob ang dagat kuman sa Espina, Sabala. Yan, shout out mga viewers.